Isip kabahin sa kasaulugan sa Women's Month, ang paghatag og dakong importansya sa usa sa labing ordinaryong tao sa komunidad, madala gyud niya hangtod sa hangtod. Sama na lang dito sa Bukirang Barangay sa Valencia, Negros Oriental. Diin usa ka 81 anyos ang nakadawat og sorpresa nga wala gyud niya damha atol sa iyang birthday. Ang kapulisan mismo sa lalawigan nga gipanguluhan ni Police Executive Master Sergeant Mary Chris Sacristan ang mipahalipay kang Nanay Juana Taas. Gibaktas nila ang layo nga lugar aron lang maabot ang panimay ni Nanay Juana dito sa Barangay Balili sa Valencia. Nahimong gamay nga selebrasyon ang adlaw nga natawhan sa Tiguang, pinaagi sa gidala nga mga pagkaon sa mga pulis. Dili usab ikatago ang dakong kalipay sa Tiguang sa iyang mga kabanay. Gimuntaran usab ang ilang panimay og solar light. Gawas sa pagtimaan sa Women's Month, apil usab kini sa Oplan Sabsaban program sa Negros Oriental Provincial Police Office.